para malikayan ang sakit na dengue ang mga pumuluyong sa Calle Remedio, Zone 3 sa Barangay 3, giawhag sa City Health Office nga bartasano ng pagpanglipyo matag adlaw matag alas 4 sa hapon kun 4 o'clock habit. Ang mga ligid nga gigamit sa mga atop, kinahanglan nga buslutan o kuhaan sa pundong tubig aron dili kini puy-an og lamok. Batasanon usab ang pag-ilis og tubig sa flower vase kaduha sa matang simana. Butangan og taklob ang mga pundong tubig ug kun ang hilanat mulapas na og duha ka adlaw pataas, kinahanglan nga magpatan-aw na sa doktor. Nahimo ang mauawhag diya sa gihimong paglusad sa abakada, Action Barangay Kontra Dengue niadtong Marso 4, 2013 sa nasangpit nga lugar. Ningabag usab sa kampanya kontra dengue ang mga opisyales sa barangay nga gipanguluhan ni punong barangay George Jolie Disamparado ug ang midwife nga na-assign sa maong barangay. Sa paghinabi sa Dateline News Team uban kang punong barangay Disamparado sa Barangay 3, siya mibutyag nga ang maong lihok ilang gihimo gumikan kay ang sakit nga dengue mitala na og 8 ka kaso sa Calle Remedios. Ang bugtong konsuelo mao nga walay gikataho nga nakalas nga kinabuhi. Busa ang mga opisyales sa barangay wala na muhuwat nga manugagan ang maong kaso o kaha aduna pay makabsan sa kinabuhi. Diha sa maong kampanya ilang gipanghatag ang mga posters sa mga pumuluyo aron sa paghinumdom sa angayan buhaton para malikayan ang sakit nga dengue o gila usab magiusisa ang matagbalay o ang mga posibleng dapit na mamahimong puyanan sa mga lamok. Matod pa ni punong barangay Disamparado na sa ilang pag-usisa ang Pegasus Pond sulod sa People's Park na ibawan nga positibong gipugaran sa mga lamok. Kini ila nang gibutangan og mga isda aron maoy mukaon sa mga waya-waya aron dili na mamahimong lamok. Ang kampanya batok sa dengue plano nga ipadayon sa mga opisyales sa umaabot nga adlaw ug himuon kini kaduha kasabado sa matag bulan. Ang Calle Rizal mao'y sunod nga duawon o hinluan sa mga opisyales sa umaabot ng Marso 16.